oportunidad. Kanang hapon-hapon na baya ko murag napakay mo ko anana. Napabukuha. Unahan, basta na yung nagtapok mo. Tanawon rin ako, unahan pa ba? Kaya ubay-ubay naman po atong nakuan diri ano napalista no. Sige, try ta kasaunan dito sa sulod kasi dapat to ano. Ano? Tapos sin pahurot eh. Oh, lagi una pa ito diri aong gamay. Buti diri nga nakuan na. Kung ano lang ni bitin, buli na lang ni. Para gamay na lang siya. Uno ni? Oo. Ang gamay na lang dito siya. Sige pa kayo mapagulahan mo. Ha? Tomato! Uy, nasa ako. Makadagan siya taan ni Karun. Ay, sige ko. Agad. Hi mga sir! Hello, mayong hapon. Tama po ang i-offer sa inyo ha. Basta ganahan dahil mo. Daghan ni siya gamit. Gamit siya. Oh. Gamit sa inyong kuwan. Dapas! Kasi ganahan mo. Pwede mainom. Mainom, mahaplas, pwede siya. Ang haptas, ang mura malag nagtuyo. Ano siya ang black tea. Magani, magpulor, magtuyo. Nindot Black, ni sir, pwede nyo ginseng. i-try sir. Siya mainom. Pwede na i-try. Sample lang. Sample lang na. Sa mga panong sa Sample, dara. labad sa ulo pwede. Sakit sa ngipon, pwede Pwede po. gihapon. Grabe, dagan eh, kuha na day. Sakit sa tiyan na di makautot. Makautot siya kag makaingo ka ani. Oh. Paim na siya. Pre, Try mo. para pareha mo pulor na pre. Kilo. Sir, Ilaw no? Oh. Ilaw ni. hatag na ko siya barato sa inyo ha. Kung Sila. ilo paon. Sila ko na. So ihatag na ko siya og 500 ang bata. na mo. Limay naman na. Sige. Mainom. Bitaw. Mas masugaw eh. So pagani na na. Baho pre. Babara na nimo sir na mga Mura magkuhan. Masa. Mura magtuyo. Ayun daw ta mo product sir. Uy. Dilaw isaw pag ka inom. Yang kaya magkagaw ba na mo? Sige kagyaw gyud sige pang hinaway sa mong product nga bako. Bara to nimo ning panda. Ano ang banda-banda. Nya, kumusta? Pinawag panuhot na ko dire. Ha? Okay ba? Ato na tumaon. Sige. Sige na. Awi, hangyo ana. Sige para Pwede may mag-tracer pa kailangan na pud mo uli jud. Kamu rin nag... Sige. Kuha na na. Jawi, lista ba ang pangalan mo? Oh, Sige, lista. Paglista pagperma mo sa among weaver. Ngalan ako si Kailangan ba Weaver? Kailangan jud ang weaver. In case of emergency, Ayan. mao na siya. Kailangan magperma Ramo. jud. Yep. Sa mga to nami. Salamat kaayo ha. Oh, okay. Sige. Sige na ako ba? Lahi dito yung ito. Ano? Lai, madikulor. Sige, lawin daw. Lawin. Mani, kuha na mo tingog lagi pre. Ay. Duda tani. Abay tambal mo din. Abay tambal mo kuan. Sige na. Sige. Pero bet, yan eh. Alang-alang ito ko na akong kinuwan. Ano? Ano? Halili. Mani ala, gata. Mani. Ay, oh, tilawi, tampis yun. Saka tumurag ko ganit na supling sa tampis kayo. Miss man, lahi mo ito ganyan. Ay. Oh. Ay. Oo, ikaw Piloy. Magmadali nga itong 500 na eh. Ay, sigoy. Tamis no? Oh, tampis. Yahalang itong palan niya. Ako man to ganiya. Ay. Ito na ito. Asa mo matawanan. Yan, kanta ko to. Dali, guys. Sayang, 500. Sayang to. Sige. Ikaw na ko to ba? Dako, kaya kung nikto ko. Ako ito ninyo. Masagot pa na kasi